The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6:19. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. Verse 20. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. Verse 21. For where your treasure is, there your heart will be also. 1 Corinthians 1:18, for the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. 1 Corinthians 15:58, therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. 1 Corinthians 16:13, be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Verse 14, let all that you do be done in love. John 16:33, these things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Romans 10:14, how then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? Verse 15, and how shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring the glad tidings of good things. In Matthew 28:19-20, verse 19, go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Verse 20, teaching them to observe all that I have commanded you, and behold, I am with you always to the end of the age. Sa dili pa kita magkapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios na ining adlaw, kinahanglan ang atong susi sa atong kaugalingon nga kalag. This is our SOP before we start our Bible study. We need to name, acknowledge all the sins that we have committed today. Otherwise, they become barrier to our study of the Word of God. So therefore, we have to use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you're facing is not naming or acknowledging your sins. It is faith alone in Christ alone. That is the only way to get saved, because God has set that up as the only means of salvation. Faith alone in Christ alone. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved.
Acts 16:31. There is no other Savior, there is no other Redeemer, only the Lord Jesus Christ. Acts 4:12 says, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilo mag-andam tas tong kaugalingon pinagi sa pag-ampo. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, una sa tanan, nagapasalamat kami kanimo. Sa imong grasya nga naglihok sa among kinabuhi, aniya kami imong ginalading napita sa makausapa, gumikan lamang, kay ikaw nagalihok pa man ang imong grasya sa o plano sa among kinabuhi. Gipabuhi mo pa kami hangtod ni higayuna. Gumikan. Kaya ang imong plano sa mong kinabuhi, nagalihok pa man o wala pa mahuman. Musa salamat sa imong grasya, sa imong pabuhi pagkanamo, askil pa among panglawasog, napay among kalantip sa among pangisip, kining tanan gumikan lang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortisya o sa imong grasya. Dili kami takos niini o Diyos. Salamat nining among Bible study, pinagi sa YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan atong mga higala, atong mga subscribers, o atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Og niya kita karon og niya pag kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the real meaning of life. So, padayon kita atong gibiyaan kagahapon nga mga punto sa doktrina. Una sa tanan, kitang mga magtutuo naman kita, human na to, gidawat, gituuhan si Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas, nahimo kita mga magtutuo. We became Christians, og we are aware of the benefits that we have received from the grace of God at the point of salvation. Ito yung higayon, nga naluwas kita, nga nahimo kitang nangatao pag-usab. We were born again. Gihatagan kita sa kinabuhing dayon. Eternal life was given to us. God's perfect righteousness was imputed to us. Gihatag na nga ingnon ta murag tipik kina sa pagkamatarong sa Dios. Ug iyang gisulob nganhi kanato. Nga kung ang Diyos kaman mo tanaw kanato, dili na ta mga hinukman, kung dili kita na mga tarong na matarong na we have been justified because we have been imputed God's perfect righteousness. Gawas pa niya na gihatagan na kita sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Pinagi sa atong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Through faith alone in Christ alone. Unya, gawas pa niya na nahim na kita mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. Ang atong mga ngalan, ingon nga mga Kristohanon, makita na, mabasa na diha sa Lamb's Book of Eternal Life. Nasuwat na diha. Never to be blotted out. O, so we have been justified. We have been redeemed by the precious blood of the Lord Jesus Christ. O kita napasig-uli na. We have been reconciled to God. O gawas pa niya na, kita nahiusa na, nadugtong na, kang Ginoong Hesukristo. We have been united with Christ forever. Dili na ka na matangtang ka ng atong pagkahiusa kaniya.
So, gawas pa niya na nasud na kita sa plano sa Diyos. At that moment of salvation, we immediately entered into the protocol plan of God. So wala na kita'y appointment with judgment o mao na kini ang atong baruganan ingon nga mga Kristiyanon. Human kita maluwas, musunod dayon ang tugon sa Dios. Ingnon ta iya kining pulong, iya kining mando. Nga human kita maluwas, dili kay muhunong lang ta diha kay daghan mga Kristiyanon nga wala sila masayo doon sa ilang buhaton ni kahuman nilang pagkaluwas. But niining atong pagtuon, klaro man kayo sa pulong sa Dios nga human kita maluwas after we got saved by faith alone in Christ alone. Musunod kita sa mando sa Dios diya sa 2 Peter 3:18. Segundo Pedro kapitulo 3 bersikulo 18 nga nagaingon, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Grow. Unsaon man pag-grow, unsaon tubo. Well, unsay patuboon ang atong kalag. Kaya ang atong kalag nanginahanglan man og pagkaon. Ang kalanon ra gyud sa atong kalag mao ang pulong sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 4:4 o Deuteronomy 8:3. So, patunon kita sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Aron sa ingon niya na motubo kini atong kalag og tulo kanang level of spiritual growth. Tulo ang kini. Magsugod kita sa pagkabata. Kay kini atong gitawag kini as our memory aid, Operation BAM. Baby believer, adolescent believer, mature believer. Mao na nga atong ingon kana nga Operation BAM. Agi og labas atong panumduman kanunay. Memory aid. So, baby believer, onya dili kay mohunong kaniya padayon sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Mao nang adlaw-adlaw na. Onya mao na gitawag nato sa in English og spiritual momentum. Og sa imong pagpadayon, you keep on keeping on sa imong assimilation of Bible doctrine with the guidance of the only teacher of truth, who is God, the Holy Spirit. Besides, He is the author of the Bible, ug siya ang magatudlo kanato, magagiya kanato. So sa sige nato og padayon, makabot natong ikaduhang ang the second level, which is adolescent stage. So makaabot na ta sa ang sa pagkahingkod. Ato lang ning gitandi sa human realm, sa ato ang pagkatao. Baby believer niya adolescent, pagkahingkod. So padayon, ayaw hunong. Padayon sa imong spiritual momentum, pinagi sa atong pagpadayon sa pagpaubos, putting ourselves under the authority of God's Word, o sa sige na ito sibog na ito sa unahan as we continue advancing on our spiritual life, then makabot na nato. Hopefully, okay? We are potential kanang believers to attain the ultimate goal of every believer, which is spiritual maturity. Spiritual ng paghamtong. Hamtong na kita o kana nga stage, that very stage, maungang mo na gitawag og capacity stage. Na nakitay makapanagihan na kita sa capacity for life, capacity for love,
capacity for blessings. So nagahuwat na ang escrow blessings in time sa Dios. Iya na kanang ibubo nganhi kanato. Of course, dili man gyud direkta ngari kanato ibubo. Mao man kana ang atong gitun-an nga we stand on the principle that only God can glorify God. Okay? Kita mismo nga mga magtotoo, dili kita makahimaya sa Dios. We cannot. Wala kita katakos. Mao na ang process ni mao kini. Kamo nga mga bag-o pa, paminaw. Paminawi kini pagayo kay we are just extracting this from the principles of the Word of God. Nga aron ang Dios mahimaya niya, ang Dios may makahimaya sa Dios. Sa atong pagkabot na niya sa spiritual maturity stage, capacity stage, makita sa Dios nga ikaw nga magtotoo, nagmatinumanon man, nakatuman ka man sa iyang mando, grow in grace. So, kadtong gisulob sa Dios nga pagkamatarong niya, yan to higayon nga imong gidawat sa Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Gisuluban ka man, I'm talking to you as a believer, gisuluban ka man sa pagkamatarong sa Dios. So niyan ang higayon nga nakakabot ka na niya ng spiritual maturity stage. Ang tanawon sa Dios mao ang iyang pagkamatarong nga naa gisulob diha nimo. You see, sundan ni hinahinay gyud. Sundan ni nga di ka mawa sa passing. So sa pagkabot na nimo sa pagkamatarong, pagka hamtong nga espirituhanon, ang makita sa Dios diha nimo mao ang iyang pagkamatarong nga iyang gisulob diha kanimo at the moment of salvation. Ug mao nga pinaagi sa kanang tubo sa grasya, grace pipeline, adto ni ipadahili kanang mga panalangin nga tungod kay may capacity ka naman nakabuot man nimo kanang ang ibubo ipadahili sa Dios ang iyang panalangin ngadto sa iyang pagkamatarong. Ipadahili, pinaagi niya ng tubo sa grasya. Okay? I-slide ba ngadto og direkta moabot kadto sa pagkamatarong sa Dios og diha mahimaya sa Dios ang iyang pagka-Dios. Kita nimo? Tungod kay nakakabot ka mas pagkamatarong. No, hindi pagkamatarong. Pagkahamtong nimo nga espirituhanon. So, nasabtan nimo? Because you have attained that stage of spiritual maturity, then God is going to pour the blessings directly sa iyang pagkamatarong nga naa gisulob nimo. Kay naman kay pagkamatarong sa Dios. Kana sa pag-abot gyud diha, of course, kinsa man ang kanang ma-benefited ikaw. Og at the same time, simultaneously, ang Dios nagahimaya sa Dios. Kita nimo? So mao kana ang process nga gipahiluna sa pulong sa Dios nga atong sundon, nga mao nang gikinahanglan nato ang pagkabot gyud sa spirituhanong paghamtong. So that is how it operates. Pinagi sa grasya. Of course, di man God operates through grace. Kaya in fact, ang grasya mao man ang policy sa Dios. Ang iyahan ni Satanas, doon naman po siya policy, which is evil. Kita nimo? Nagatpangay. Evil versus grace. Iya sa Dios grasya. Ang paniyang Satanas, dautan, evil. So therefore, these are things that happen
at the moment nga makakabot kita sa pagkahamtong espirituhanon. So karon nga of course modupot lang una kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Nainumdum ka pa ba ka? Tulo ka bahin, 3 kanang parts of the plan of God. Una, kaluwasan. Ikaduha, believer in time. Ikatulo, believer in eternity. Kung yan ang ikaduhang bahin sa plano sa Diyos, the second part of God's plan, which is believer in time, niya kita magadupot sa paghisgot kay ato mang giduputan kini atong uluhan nga the real meaning of life. So, mao na nga ang Dios buot siya nga kita magakinabuhi sumala sa iyang plano, sumala sa iyang kabubuton. Og atong timan-an nga niadtong higayon tuod nga kita naluwas, okay? Mo rewind ta gamay. Niadtong higayon nga kita naluwas. These are things that happen og nagapalihok sa atong pagaluwas. Ang ambot pa kong pasabot mao kining salvation ministry sa Espiritu Santo. Mao ni ang ministry sa Espiritu Santo bahin sa kaluwasan. Ang nag-una gyud ini mao ning gitawag og efficacious grace. Nakakanan si Piso 2:8-9. Efficacious. Ikaduha, regeneration ng atong pagkatao pag-usab. Tito 3:5 o Juan 3:3. Ang ikatulo, maong pagbautismo kanato sa Espiritu Santo. Roma 6:1-3. Ikaupat, indwelling of the Holy Spirit, ang pagpuyo sa Espiritu Santo. Indwelling. Ang indwelling lahi kini sa infilling. Di man niya, ang indwelling maong pagpuyo sa Espiritu Santo. Asa mo puyo ang Espiritu Santo? Dinhi sa atong lawas. Know you're not that your body is the temple of the Holy Spirit. 1 Corinthians 6:19-20. Og ang ikalima, mao na ning feeling. Pagpuno sa Espiritu Santo kanato. Feeling of the Holy Spirit, Roma 8:9, Galatia 5:16, ug Efeso 5:18. Ang ikaunom, mao na ning sealing of the Spirit, ang pagtimbre, pagsilyo, mao ba na Bisaya? Gisilyuhan kita, gitimbrihan kita sa Espiritu Santo. Niadtong higayon nga naluwas kita. 2 Corinthians 1:21-22. Ug ang ikapito nga salvation ministry sa Espiritu Santo mao kining pagpang-apod-apod na sa mga espirituanong gasa, distribution of spiritual gifts. Atong mabasa kanang 1 Corinto 12:11. So those are the salvation ministries of God, the Holy Spirit, nga kanang ni-operate niya itong higayon kakita naluwas. Now, bahin sa antong panahon nga wa pa kita maluwas. Okay? So wa pa kita maluwas na kanang nakamatngon kita nga usa sa mga punto bahin sa kaluwasan mao tungod sa atong pagkamakasasala. Mao na ang tumong sa mayong balita sa kaluwasan, mao ang atong pagkamakasasala. You see? Og kita na we have been aware that of that formula nga mo'y nakapahimo kanato nga mga espirituhanong patay sa tubangan sa Dios. Kay sin entered entered into the world because of Adam's original sin. Okay? Kaya sa Roma 5:12 nag-ingon man, wherefore, as by one man, si Adan, sin entered into the world,
and death by sin, and so death passed upon all men, for all have sinned. Yes, Roma 3:23 nag-ingon man, all have sinned and come short of the glory of God. So, we have been aware of that. O we have been aware also nga ang kaluwasan dili kini ganti alang sa mga matarong, kundili gasa kini ngadto sa mga kanang sad-an. In other words, ug ato ning hubaros in English, salvation is not a reward for the righteous, but a gift for the guilty. Gasa, ang kaluwasan, gasa, alang niya itong mga sad-an. Kita kay mga sad-an man. O ang kaluwasan, dili kiniganti, alang niya itong mga matarong. Now, of course, the Bible sometimes may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Ano yung mga punto din hinga, angay na itong hinumduman. So, ang usa ka tao dili maluwas pinagi sa iyang pagbalik-balik o pagampo by repeating a prayer. Maluwas lamang siya by repenting of his sins and believing in Christ. Of course, that's the key. Ang imo rin yung pagtuo kang Kristo ng imong manluluwas. Mga buhat 16:31. Kay ang labing tinuod, God is not an option. He is a necessity. Sadta gina. So mo na nga, gipangutanang dili magtotoo. Karon nga nagpaminaw nining atong mensahe, atong pagtuon sa pulo sa Diyos kung ikaw dili pa magtotoo. Do you know that God loves you? And He is interested in you? Apay mga pangutana. That He has a plan for your life? Nasa plano alang sa imong kinabuhi. That Christ died at the cross for your sins, namatay si Jesucristo tungod sa imong mga sala. That you get eternal life if you believe in Him, nga maangkon imong kinabuhing dayon kung imong tuuhan siya ni Ginoong Jesucristo. I mean, so mao na kini mga butang nga atong isgutan. The above things are what is called kirigma sa Griego nga pulong. Now, of course, mao man ang pahinumduman kita nga ang usa ka di magtotoo, if you believe in Christ, you will live eternity in heaven with God. But if you reject Christ, you will live eternity in the lake of fire. You have freedom of choice. Kay kagawasan. Og kini mga punto akong dadon dihan nimo. This is addressed to you. Kung ikaw dili pa magtotoo, paminaw. Mao kini ang kanang ingnon ta, you are like a person. Sama ka sa usa ka tawo nga nagapaingon na sa pagkalumos. Ambot pasabot, you are on the way to drowning. Nga nakakita ka bag tao nga kanang hapit na malumos. Unsa may gikinahanglan niya? Kung nagakapakapa na siya diha nga hapit na siya malumos, he needs a life jacket, di ba? Salbabida. Mao ni ato ning gikamayong ang di magtotoo sa usa ka tawo nga paingon na malumos. O gawas pa niya na sama siya sa usa ka tawo nga kanang himalatyon who is dying. Unsay kinahanglan niya? Tambal. Okay? Tawag kog doktor aron tambalan. So, gawas pa niya na gipagkasama ni siya sa usa ka tawo nga mubo-buo gasolina diha sa iyang bathtub. Maligo siya sa bathtub. Niya iyang duslitan og pusporo og mudive siya niya na parihara siya sa usa ka tawo. Okay? Gawas pa niya, sama siya sa
tao nga hapit na mo lukso gikan sa pangpang, who is about to jump from a high cliff. Gipakasama siya sa kanang usa ka tao nga unsa. Well, of course, himalatyon kasagaran mo ni popular na itong ehemplo. Himalatyon, kinahanglan siya og tambal. And in fact, ang usa ka di magtotoo, ana-anay funeral plan ang Dios alang niya. This means nga gipaluna na anay andam niya. Okay? O tungod kay di man makit-an lagi ang iyangan dito sa kanang libro sa kinabuhi sa Karniro, Lamb's Book of Life, then itambong kini siya sa linaw sa kalayo nga gitawag sa kadaghanang impyerno. And ang usa ka di magtotoo will be cast into the lake of fire. Mao kana ang ultimate garbage dump gyud sa Dios. Ang tao wa gyoy ikapangulipas, he has no excuse. Tingali mo ingon ni siya, wa man ko kaila sa Dios tungod kay wa may nagpa tinaw kanako, wa may nagtugan kanako bahin kaniya. That's why I should not be sent to the lake of fire. Well, pabasahala na siya. Basaha ang Roma 1:18 ngadto sa 20. Kung naa kay Biblia diha, ablihi o basaha ka na. Romans 1:18-20. Ang versikulo 18 nag-iingon sa in English. Ako ning in Englishon. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of people who ato ning kanang sa verse 19, who suppress the truth by their unrighteousness, because what can be known about God is plain to them, because God has made it plain to them. Klaro kayo. Plain. O ang versikulo 20, for since the creation of the world, His invisible attributes, His eternal power and divine nature have been clearly seen, because they are understood through what has been or has been made. So, people are without excuse. Nawag yun. Siya ikapangulipas. It's already explained by God's Word. Klaro kayo. Ug ang intiro nga plano sa Dios can be summed up in one word. Unsa man? Grasya. Grasya. Unsa man ang policy sa Dios? Grasya. Unsa man natog pag-define sa grasya? Well, in the simplest definition, ang grasya mao ang lihok buhat sa Dios alang sa tao. Bisan og ang tao dili ang ayan. Dili ang ayan. Way katakos. You see? And of course, the definition gyud sa grasya, grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done on the cross. Mao kanang grasya. Og subo mapalandungon nga bagang duot sa ato mga kaigsoonang mga Kristiyanon, wala sila'y kaalam bahin sa lawom gyung ipasabot sa grasya. Ang grasya mao kana ang lihok buhat sa Dios. Kining tanan nga aniya sa atong kinabuhi karon, grasya iya kini sa Dios. Unsa may tuyo? Usa ra gyud tuyo nga gisangkapan kita sa Dios aron kita makatuon sa pulong niya. Mao ra gyud. Now, of course, I'm talking to our fellow believers, atong mga masig ka magtotoo. Kay mao man kana ang mando
tugon sa Dios nga patuboon lagi ang atong kalag. You see, mao na unsa ka mahinungdanon kabililhon ang pagtuon sa pulong sa Dios. Ug mao nga akong ipanginaot nga kamong nagasunod na mga subscribers nga before ta magasugod sa atong pagpadayon ini nga atong pagtuon adlaw-adlaw, mubati unta mo kahinam-hinam, paghinam, kulbahinam, unsa na po'y atong paghisgutan. Ay kining mga butanga, wa ni kay labot sa mga, of course, ma-aplikar man ni nato sa atong pagkinabuhi. Karon, niini nga atong panahon sa simbahan. Ang buot pasabot kinibahin na gyud sa atong pag-ubana sa Dios dito sa eternidad. Most of the verses, most of the principles, mga rational, biblical, doctrinal rationals nga atong ginatunan, may kalabutan sa atong adlaw-adlaw panginabuhi. Aron sa ingon niana, makatuna na to ang tubag sa pangutana unsa manggibot ang unsay kahulugan gyud sa kinabuhi. Mao ni atong gitunan. The real meaning of life. Ang kinabuhi, of course, everybody knows that, even unbelievers. Naibaw nga ang kinabuhi, mubo ra. May magkinabuhi kagabutog usa ka gatos apan unsa man na ikumparar sa eternidad. Eternity is forever. Wa na'y kahumanan. O kini atong pagkinabuhi ning kalibutan na lumalabay man lagi ta, nagabiyahe man lang ta, nagalawig lang kita, buot pasabot nga nagakinabuhi kita agad lamang, dependent of the grace of God. Mao ra gyud ang tinuod, we live one day at a time. Mao ning matag adlaw nga gihatag sa Dios kanato. Gipabuhi kita, nakaginawa pa kita, inig bangon na to kaganihang buntag. I hope na masilsil yun na nimo nga pasalamatan na to ang Dios sa iyang grasya nga gipabuhi pa ta. Dili man kita takos nga mabuhi lagi. Apan gipabuhi pa kita, gumikan kay nagalihok pa man ang iyang plano sa atong kinabuhi. O ang iyang plano, ato lamang makatunan diha sa iyang pulong. Mao lang agsigit agtuon sa iyang pulong. Aron maklaro gyud nato ang iyang mga pahimangno, iyang mga pasidaan, ang iyang mga huna-huna, ang iyang tuyo, ang iyang kanang paggiya, ang iyang mga paagi, ang iyang mga protokol. Aron gyud maklaro nato kinsa ug unsa ang Dios. Sa imong pagpadayon, adlaw-adlaw nga pagtuon sa iyang pulong, anha gyud maanam-anam gyud nimo og kaklaro. Og sa kanindot di ay ang Kristohanong pagkinabuhi. The Christian life, otherwise called the spiritual life of believers, is the most fantastic, the most fabulous, the unique, sophisticated nga pagkinabuhi. So, dili ni mo masinati kung wa kay consistent and persistent nga pagtuon sa pulong sa Dios. Imbot pasabot ba kanang intermittent ba ang imong pagtuon sa pulong sa Dios? Mao nang atong hatagan gyud og pasiuna ang pagtuon sa pulong sa Dios. Kini nga atong Bible study through the YouTube, usa kini sa mga paagi nga atong makatunan ang pulong sa Dios. Wa man ta mag-ingon nga mao ra kini ang paagi. Usa lang kini, one of the avenues that God is providing believers. Mao na nga mientras nga niya kini nga gi tanyag o gi
kanang sangkap sa Dios kanato, pahimong sila nato. We should make use of this time. Just imagine, pila ra ka minuto antong pag-uban niya. The whole day, ato na ng mga kalihukan, ingon nga mga katawan. Apan ang Dios, nagpangayo lang yun siya. Bisag mga waray sa kauras, nga pagtuon kaniya o sa iyang pulong. You see? Ana nimo maklaro. Matinaw nimo. Murag hawanan nimo. Mabito to akong gihemplo nimo nga samara ni sa nagalakaw kita usa ka lasang na labihang dagkua mga unsan na bara diha sa atong agianan. Di ta makaagi niya na kay gabara man ang mga dagkong mga sagbot baron o sa mga kakahuyan atong hawanan. And you know what I mean. Kamong labaw na ng mga kanang mga guwang-guwang na pod makasabot niya na hawanan. Atong hawanan, hagbasan aron kita makaagi sa husto o sa hanoy nga pag-agi. Mao pod na ang kinabuhis tao. Unsaon man nimo paglakaw nga hanoy, kung wa ka magtuon sa pulong sa Dios nga naa man diha tanan ng latid sa Dios ang iyang pulong atong makatunan ang iyang mga pamaagi. Kaya actually kini kung atong pagtuon sa pulong sa Dios, agi kini og tuon sa protokol nga plano sa Dios. Protokol, sa may pasabot sa protokol. Paagi. You see? Buot pasabot, kalaki sa Dios. Kini atong gipangtunan adlaw-adlaw. Gitunan nato ang iyang kalaki, ang iyang paagi. Unsaon pag kinabuhi nga madinaugon, malampuson, unsa pa, mabungahon, may kanang may kadaugan ka o mahayahay, nindot, haruhay,isi, pagkakuntinto. Now, these are virtues nga panag-iya nato nga mga magtutuo sa diha nga kita nagapadayon sa pagsibog sa unan as we continue advancing in our spiritual life. Di ba ni? Ang spiritual life sa original nga Griego nga pulong eusebia, ang pasabot ni eusebia, godliness ang atong pagkabinalaan. Kaya actually, ang pagkabalaan, it's not overnight nga makabot na to. It's progressive. You see? Ang ato bang sanctification, ingon nga mga magtotoo. Sanctification. Kaya niya itong higayon nga itong ituwa sa Ginoong Kristo, we have been justified. Ito? Na-justified ta. Namatarong kita. Dili nga itong pagkamatarong nga itong naangkon, ang iya sa Dios. You see? Namatarong ta gumikan sa itong pagsunod sa iyang mando, iyang tugon sa iyang pulong. Mutuo lamang kita sa iyang bugtong anak. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Ato man tong gituuhan. So kita naluwas. We have been justified. Apan ang atong pagka-sanctified, well, of course, itong panahon nga naluwas kita, we have been sanctified, usamang ka na nga, mga kanang naangko na itong hitabo, niyan itong pagdawat na ito sa kaluwasan, we have been sanctified. Apan doon naman tulo ka klaseng sanctification. Una niini is positional. Niya ito higayon nga naluwas kita, mo ito'y positional sanctification. Ikaduha, ang experiential na. Kini karon sa atong panahon. While at this moment we are discussing this, mo ni sanctification nga kanang experiential. Sa atong kasinatian sa pagkinabuhi, mo nang gitawag kong experiential. Apan sa imong pagsigi, pagpadayon, pagsibog sa unahan, pag-advance sa imong spiritual life, ato nang makabot, iniguha na sa Diyos kanato,
gikan ning kalibutan na, or during the rapture, whichever comes first, then ato na makabot ang ikatulo nga sanctification, which is ultimate sanctification didto na sa eternidad. Kasabot ka? So I hope nagsunod ka nining atong pagpatinaw nimo nga kitang mga magtotoo gikinahanglan, we are kanang called to grow up. You see, maor man kini ang Yahweh. Of course, this is the real key of success in life. By believing in Christ as Lord and Savior, nakasud ka na dayon sa plano sa Dios, o unsa kanang nakagamit na ka sa real key of success. Ato na magitunan kadtong pila ka mga punto bahin sa the real keys of success in life. So mao ni atong gitunan adlaw-adlaw. Unsaon nato pagkamadinaugon sa atong pagkinabuhi. Kinsa mo dili gusto magkinabuhi hayahay, haruhay, way kasamok, kanang relax ka, o gawas pa niya na ay kahulugan gyud sa imong kinabuhi. It has meaning, purpose, and with definition. Lahi naman ang imong pananaw sa kinabuhi sa dihang ikaw maluwas og magatubo. Now, di gyud na mahimong buwagon ang pagkatubo. Naluwas ka. Kaya di man ego nga maluwas lang ka. Mao to nga itong itunan katong real keys of success in life. Ang naguna, ang kaluwasan. Apan diling kay muhunong lang ka diha. Kay mao lagi na nga daghan sa itong mga igsuong Kristohanon nga wa sila may bawag unsay buhaton ini kauman nila kaluwas. After salvation, what? Dako kayo kanang pangutana nga daghan ang wa makakita sa tinuod nga tubag niya na. Mao na nga ikaw lamang ang positibo, who is persistent, consistent, nagmalahutayon, nagmasigihon, nagmakanunayon, nagmakugihon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ang nakaklaro ni ining mga butanga. Ato ni ipadayon ugma o ayaw sipyat sa sunod o sumpay ni ini. Magampot ta, balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo ka na mugdugang kamaturan. Salamat o Dios sa imong pahinumdum ka na mo nini mga butanga aron sa ingon niya na mo kini ang among gabayan sa among pagkinabuhi. Mao kini ang magatultol, magaagak kanamo ngadto sa kinabuhing madinaugon o pag-ila sa real meaning of life. Salamat nini among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat, dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.